Hi guys, welcome to my channel. Ngit-ngit na? Nak, ano ko na nakit-ngit? Oh. Mga hoy na pud mi guys, kay mo jud may kahoy karon, jud may sugnod, padung na mo uwan. Oh. Mao ni ang akong kauban si Francing, pud ang akong apo. O magsuot-suot mi sa kalibunan, kasugpanan. Ya. Kay manguha mi og kahoy. Tanawa guys. May sugnod. Wala pod may mga sugnod. Ang sugnuran ula ya mo. No, padung na pod mo awan no naman pod ni guys. The fast jud. Mo ni siya. Kasagbutan na gyud ni kaayo. Ma! Dai, Asa? dai, ipusay ko di ha. Hi guys, naaning akong mga kauban kasama sa among pagpangahoy. Shala, Tagalog yan. Tingnan mo guys, dito dapit sa amin, maraming mga Kasi dito dapat dito. dito sa amin. Dito dapat sa amin. Dito sa amin. Hubog Oh, dai. Tanawa dai, mungit-ngit malagi dai ngan man dai. Oh, guys, amang nagwalhen po mi og kuan. Baka. Mo na ang tagya sa baka na, na siya. Oh. Nadaghan kayo diri mga kamote. Ngano man ang cellphone mo landong man, mulandong lagi. Mo nagingon ni Marlene. Tanawa yan. Mulandong si Zaz, mulandong. Pabidyo ra mo na ako nagdako baka. Oh, na ka nang kamaisa ni Pablo. Mao ra ni sundang yo sa buok. Dali. Ay kamaisa ni Pablo, na kamutihan. Ya. Kani o. Kuan naman ni. Ibalik mo to sa iya. Katura dito yan kay lami kapatay na to. Patay man po ni. Takura na kayo. Ay mga mais nila guys. Mga utso-utso may mga may og kahoy. May mais dito. Wala pang unod, mayroon ng unod. Mayroon ng mayroon ng mayroon ng laman diyan. Siyempre, ganyan bunga naman. Oh, na ano? Lami aman sa mais. Subaw man. Kamutihan ba ya pag Kamaisan. maisan ng France? Oh, ni mais ni Pablo. Ito mo na kamutihan. Nya. Oh, na po yung mga kamuting kahoy. Ko siya og bao. Ako ang iyang maisan wala lang mag-ayo ang iyang mais. Oh, dia sila yan oh. Namutol na. Mga hoy migdali-dali guys kay uwan. Padung na pud mo uwan may sugnod. Wa na mi kapalit og kuan. Nanta mi gasol. May kapalit kay wala may pera. Walang pera. Ako na bahala sa imo. Pahit na pahit. Asa mo sundang lagi nangita ko? Gida lagi. Tuwa, tuoy, wag gida. Asa man? Ba gida ko niya. Wa. Kay magkuan sila ron. Naghanag kahoy si Dayan. Sa kami ari nagtan-aw ra. Labaw na si Francine katan. May sundang ta ani. Sa ano man pagkahay na to ning umat tay sundang isa ra man. Tan-aw. So, madugay gid sa kamalandong. Si gwardiya mami. Apil daw lang. Gwardiya Angel. Taro nga ba? Ano, nanguha na kagkahoy. Nanguha na kagkahoy. Kahoy guys, oh. Ito na yung kahoy. Ta. Walhin na po ni Are. Sino si Dayla? Mulandong. Nasa ng France. Makapil. Daghan na imanang? Lumay pa. Pagod. Oo.
Ako, regaan ko. Balitan ko. Kita mo kay Ito mo kay bata. Tara, mungharap po siya. Hi guys, di ami mga kahoy. Isan wala bugas. Isan ay kahoy. Medyo, basta na ito ba? Ay, tama lang. Bugas, isan ay tuba. Hala, ang masarito. Lasangan diri guys, oh. Hindi ko'y friends, oh. Nagpungko. Nagsuod siyang ko ahoy. Seng. Ha? Kato pang nangahoy ni apa mi ka pangahoy. Katong kita ba? Nagani mo ka ito ng pangahoy tama Ah. katong wa sa nang pansin. Oo, di ay. Kahoy man mo ato. Shout out sa taga Kaslasangan. Koan, Kahoyan. sa taga Kahoyan. Dito kani mo ka. Isa lang ang among sundang ba? Kami tagdaghan mabig sundang kay mahinlo na jud na. Sorry ba? Dali na ko, mura na ko. Guys, uli na mi, gikan na ngahoy. Ug salamat jud kayo guys kay daghan jud mi kahoy. Dali ra kayo kay daghan kayong patay nga kahoy nga ilang gipambaol bag gipamputol. Niya gihatag namo, di. Amo pong kalingawan og kuha kana pay among paliton sa tindahan nga. Mahal kayo pag 50 gamay lang. Og see you, bye. See you. Love you. I love you all. God bless. Thank you very much sa mga viewers nako. Og sa nagsunod sa akong vlog, Mama This Vlog. Og please follow my vlog.